makalikay sa dasok sa daghang mga pasahero. Daghan sa mga pasahero nga sayo ni pauli sa ilahang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron didto itimaan ang kasaulugan sa kalagkalag. Usa lang si Julian Lopez sa mga pasahero dinhi sa Cebu South Bus Terminal nga sayo ni pauli aron adto sa ilang lugar sa Cebu nga mga lagkalag. Sayo si Julian isakay sa series bus aron makalikay sa paghuot sa daghang pasahero. Hindi kayo sasakay. Kay? Gusto din sakay, kay puno naman. Kalihan naman niya, mag-abot na mga dalahin ko, naray na rin sa sabong ulit. So, ismayang, kaya para dili mag-tan sa Sa huot mo? Barok naman ko na uban na sir. Sa una sir, kaya karon mang good, kay mas nindot na siya, kay gilahi ang minibus, gilahi ang series. So, ang series, mga pasahero, dili mas kuhan, magod siya, mas dali na siya. Bakit sa minibus, o kuhan, magdasok na dili sa una. Ang minibus, ditsura sila dito, pinamulaos dili. So, ang series, much better mas ang series, kay nasilidagkan ng mga kasakyan na gagapopsyon ba, kung mag-aircon, mag-ordinary. While ang minibus, tagan sa dito, lahi, ayaw ko, lahi ko daw ang CR na po karon sir, kay mas nindot na sa, unlike sa una. Si Jesrick Ong sa Cebu South Bus Terminal, siya na nakayan og bus paingon sa Zamboanga. Sayo usab siya ni pauli aron makalikay sa pagdagsa sa daghang pasahero. Bali, mahirap na makipagsabayan sa kanila eh. Lalo pagkuhan undas. Mas early, mas maganda. Nakakuhan, nakaiwas sa traffic at saka sa crowded na tao. Naanda na dinhi sa Cebu South Bus Terminal ang pagdasok sa daghang mga pasahero kung magsingabot ang kalagkalag. Si Governor Pam Barriquatro gisiguro karon ang kahapsay sa Cebu South Bus Terminal. Gimando sa gobernador ang paghimo og mga inisyatiba aron dili maghuot sa pasahero ang South Bus Terminal. Wa natin satellite terminals. Ang ato satellite terminals alang na ng karong Oktubre 30 o 31 aron dili kayo mosugwat ang mga pasahero dinhi sa ato ang Cebu North Bus ug South Bus Terminals natay operate o iabli nga mga satellite terminals na kapilian ng mga tao asa sila sakay. Asa kapit pa? Atong gi-encourage ang dito sa South na diha sa garahe sa Ceres Terminal, sa Ceres Garage, diha sa Kinasang-an, Pardo. So katong ato mga pasahero nga taga Pardo, taga Talisay, taga Mindanilla, di na kinahanglan mo anhi dinhi. Mahimo rag adto sila mosakay dito. Kay ang tanan biyahe kana din hinama po dito. Ang sa north. Dito sa norte, ang ato ang satellite terminal will be the Ceres Garage, Kilid SNR sa Mandaue Reclamation. Unya ang mga biyahe paingon sa north na kapilian ng mga tao kay mahimo silang musakay dito sa Cebu North Bus Terminal, mahimo po dito sa ato ang satellite terminal sa Mandaue Reclamation at bang sa SNR. Gimando usab sa gobernador ang pagmentinar sa kalimpyo sa South Bus Terminal aron hamugaway ang pagserbisyo sa mga pasahero. I hope nga mamintini sa ako ang mga tawrad sa make sure nga ang trash makuha kay gagmay ra kayo ang trash ka ninyo. Pwede if you can put a bigger one. Yeah. Make sure it's clean kay sa undas. Yes, nindot ra gyud. Maayo ra gyud ang toilet limpyo na. Thank you top line. Well, the infrastructure is the same but the toilets man natay free toilets dili duha na kabuo. So people don't need to pay to go to use the toilet. Balita may labot ang Sugbo. Ako si Monching Auxtero, Sugbo News.